oras sa DYHP alas 5:10 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, nationwide public consultation sa anti-political dynasty bill gipahigayon sa UP Cebu karong adlaw. Pagpadagan sa CBRT buses gipasalig nga dili mabalda bisan pa man sa kalangay sa pagdesisyon kung butangan ba o bus station ang dalan sa Osmeña Boulevard. Kanhi radyoman nga si Aljo Bendijo mo na karoy bag-ong regional director sa LTFRB 7. Mga kata mga headlines. Sugbo kay Bisaya ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon kanatong tanan kini si radyoman Aida de la Cruz Tampos. Mohatod sa ato mga balita news updates adlaw Huwebes, Pebrero 19, tuig 2026. Kumusta inyong kahaponon karon dinhi sa Cebu City area sa nahimutangan di sa Capitol, Escario Street. Medyo dag-om atong kalangitan. Doon na ba yung mga senyales nga totaligsik karong mga orasa. Taon-taon na modawat ang situation report gikan sa gawas nga bahin sa ato ang kaubang radyoman nga nagpatrolya karong oras sa kahaponon ning adlaw Huwebes. Ato mga OFWs nga nagpaminaw karon, maayong adlaw kaninyong tanan. O ato mga taxi drivers nga padayon ang panikay-sikay hangtod karong orasa. Uban overtime pagyapon sa pagkamasahero amping kanunay og sa ato mga motorista nga nagbiyahe pa hangtod karong orasa. Sa ilang mga panimalay karon 612 ang dial sa radyo, mayong hapon kaninyong tanan. Standby sa daha sa itong DYHP Answer to Win promo din doon na may kahigayunan ng mga kadaog o 200 pesos Gcash alang sa makatubag sa itong sayon kayong pangutana o maka-follow sa atong mga mechanics sa ato ang papremyo karon. O ganyan na detalye sa atong balita, ang nationwide public consultation sa anti-political dynasty bill gipahigayon na sa UP Cebu karong adlaw. Kasama mo sa balita radyoman Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Gipahigayon sa Sugbo karong adlaw ang ikaduhang nationwide public consultation sa anti-political dynasty bill nga ginuso sa ubos by Balawranan. Kini pinagi usab sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms pinanguluhan ni Lanao del Sur 1st District Representative Sia Alonto Adjong. Mato ni Adjong nga kinahanglan madungog usab ang tingog sa katawhan sa kabasayan labot sa nasgutang balaod nun. We need to hear the position from the people in order also to get inputs from other sectors so that we can probably strengthen and improve the substitute bill that we will adopt, no? Og mga adlaw, ang komitiba ni Adjong adto sa Cagayan de Oro City mapahigayon sa nationwide public consultation. Di pa hinom masiguro sa kongresista kung unsa ang direksyon sa komitiba human sa maong kalihukan. After CDOs, let's see what will be the direction of the committee. But definitely, all stakeholders, all their inputs are important to the committee so that we can come up with a much responsive and much reflective version of our anti-political dynasty. Gipadayag ni Adjong ang nasgutang balaod nun may nag-unang prioridad sa Legislative Executive Development Advisory Council kon LIDAC og dinalian ang pagpalabang ni ini. It's actually the number one priority among the LEDAC priorities. So we're pressed with time. The leadership wants this measure to be done before the Lenten break because the leadership wants the anti-political dynasty be part of the son of the president in July. Si kongresista Sia Alonto Adjong sa naseran, dunay 24 ka proposal ay nagungong sa ubos by Balawranan nga may kalabutan sa magbungkag sa political dynasty sa nasud. Kasama mo sa Cebu City Hall, kini ang inyong radyoman, Eli Balonos, DYHP, Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:15 sa kahaponon samtang pagpadagan sa Cebu Bus Rapid Transport nga mga buses gipasalig nga dili kini mabalda bisan pa man sa kalangay sa pagdesisyon kung butangan ba o bus station ang Dan Osmeña Boulevard. Kasama mo sa balita radyoman RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gipasalig sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga mahimo gihapon nga mag-cooperate ang bus sa Cebu Bus Rapid Transit kon CBRT samtang nagpaabot pa ang National Historical Commission kon NHCP sa habig sa probinsya sa Sugbo kalabot sa gipropose nga bus station nga pabarugon sa dalan sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo. Sa nasayran ang Department of Transportation kon DOTR una nang nangayo og clearance sa NHCP ni adtong tuig 2024 alang sa pagtukod sa Capital Station sa maong dalan isip
kabahin sa CBRT project. Gireview usab kini sa NHCP kun diin miluwat kining rekomendasyon nga ibalhin sa kilid ang station ug dili sa tunga sa Osmeña Boulevard aron mapreserbar ang heritage value o visual integrity sa Capitol Building nga usa ka heritage site. Apan ang DOTR miapilar kini ngadto sa NHCP sa girekomendar nga kausaban sa disenyo sa Capitol Station pinaagi sa pagpamubo sa gitason ug kalapad niini. Kalakip na ang operational efficiency ug ang risgo nga dili na mopondo ang World Bank kung aduna pay laing kausaban. Atol sa tigom sa mga Board of Commissioners sa NHCP niadtong Enero naisgutan nga bukas kini alang sa pagreconsider sa lokasyon sa Capitol Station apan siguruhon nga dili kini makababag sa National Historical Landmark. Tungod dinhi ni suwat ang NHCP ngadto kang Gobernador Pamela Baricuatro aron mangayo sa opisyal nga posisyon sa probinsya sa Sugbo. Subay niini si Cebu Governor Pamela Baricuatro nagkanayon nga angayan nga mangayo sab siya og opinyon sa sangguniang panlalawigan una kini mohimo sa mga palisiya og pagpadangat sa collective position nga makaapekto sa heritage preservation, infrastructure development ug kaayuhan sa mga konstituente niini. The system, the RT system can still continue even without the station. Here at Capitol, hindi mo na maka-hurdle. It's just that, that's not the question. Land is the moment ng isipin. Ingon sa tiwasan, even the 14th circle, kanang 20th circle, wala pa na conservation management plan. Kaya kung karoon, we even don't know who manage ang 20th circle. Si Aldwin Empases ang Assistant Administrator sa probinsya sa Sugbo. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:20 sa kahaponon. Samtang sa duga pang balita magkasama, kanhi Radyoman sa Radio Mindanao Network ug Anchorman sa DZXL Manila nga si Aljo Bendijo mao na karoy bag-ong direktor sa LTFRB Region 7. Dugang report kasama mo sa balita Radyoman Ken Galinea. DYHP RMN Report. Gipay gayon kagani ng buntag ang turnover ceremony sa bago gitudlo nga direktor sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Central Visayas nga si Alexis Joseph Aljo Bendijo. Si Bendijo taud-taud ganahimong sakop sa media so wa pa kini matudlo og posisyon sa gobyerno o gani usa kini sa mga anchorman sa DZXL RMN Manila. Ang officer in charge sa LTFRB7 nga si Eugenio Ibo Jr. may mitugyan sa ceremonial keys isip simbolo sa pagtugyan ngadto ni Bendijo sa liderato sa ahensya. Atol sa iyang mensahe gimugatan ni Bendijo ang pagserbisyo ngadto sa katawhan nga sa ka-public trust ug gidasig ang tanang mga opisyal ug personnel sa ahensya nga ipatigbabaw ang integridad, dedikasyon ug profesionalismo alang sa paghatag og serbisyo ngadto sa publiko. Subay nini gipasalig ni Bendijo ang padayon ng pagpatuman sa direktiba ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza alang sa hugot nga pagpatuman sa regulation sa public transportation ilabi na sa road worthiness sa mga public utility vehicle alang sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga sumasakay. Si Bendijo baguhay pa lang usab nga bibiya isip usa sa mga anchorman sa DZXL RMN Manila una kini natudlo ngadto sa LTFRB. Kasama mo sa balita ni Radio Man Ken Galinea Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:21 sa kahaponon mga kasama sa DYHP Answer to Win promo. Panahon usab nga manghatag mga papremyo karong oras sa kahaponon. Sayon kay itong pangutana o ang saktong tubag mga kasama makadawat og 200 pesos nga GCash kung galing naka-follow ka sa atong mga mechanics. Ang mechanics nato sayo na kaayo. Ang DYHP RMN Cebu Facebook page, i-like og follow lang na i-share ang atong tulumanon atong program karong hapuna mga kasama og siguraduhan nga naka-follow ka unya naka-like sad ka sa Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyok official Facebook page.
aron duna kay gayunan nga makadaog sa ato ang papremyo karong hapuna. Apan dia una ang pangutana. Ang pangutana karong hapuna. Kini, kinsa man ang kanhi radyoman sa RMN nga mao na karoy bag-ong direktor sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Rehiyon 7. Tubag na mga kasama sa atong ang pangutana karong hapon na i-comment lang inyong tubag sa ongoing program nato sa DYHP News Updates nga inyo mabati usab gawa sa mga radyo apan sa Facebook page diri sa DYHP RMN Cebu Facebook page at ang program karon DYHP News Updates. At balik ko na itong pangutana ha, baguhay lang to nga gibalita ni kasamang Kian Galinia kinsa man ang pangalan sa atong bag-ong direktor sa LTFRB Region 7 nga nagsilbing angkor. Nabaguhay lang sang nibiya sa RMN sa DZXL Manila. Kinsa may pangalan sa atong bagong direktor sa LTFRB. Nga kanhi radyoman. Ang swerte mananaog sa pinagi sa ato ang pag-check o nakasubay ba sa atong mga mechanics, 200 pesos GCash mga kasama. Mga pahalipay sa DYHP sa iyong kanunay nga paghimo karamo nga overall number 1 station. Agikan pa sa sayong kabuntagon hangtod karong oras sa kahaponon padayon gapon ta ng hatag og mga pahalipay mga kasama. Tubag na ha sa comment na ang inyong tubag. Kinsay pangalan sa atong bag-ong direktor sa LTFRB 7 na kanhi radyoman. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. At oras sa 5:24 sa kahapon na ito'y i-check karon o sa may sitwasyon o baka mga alarma ning kahaponon karon sa adlang Huwebes. Radyoman Paul Lauro, Radyoman Paul. DY Go ahead, kasama Paul. Radyoman Aida, may hapon sa itong mga motorista. Nining orasa ron sa kahaponon, kita mo ay nagkauban kay Masjid yun. Yan ron sa may Berrama Avenue, nining mga orasa karon sa kahaponon. Sukad kagani ang buntag sa mga Aida, padayon nga landong-landong ang kaimtang panahon diri sa gawas gabahin unya sa dagan sa natag sa trapiko diri sa may Berrama ini mga orasa nga may atol gisubay karon medyo sugod na ang ungot sa mga sakyanan diri sa may Berrama Avenue pagguwa ni siya sa Natalio Bacalso Avenue no kini nakita sa atong Eagle Eye mao ni ang paggawas sa Natalio Bacalso Avenue Ikantag de Rodriguez light to moderate dito ang dagan sa mga sakyanan nunya karon ato sa may Berrama na pa right turn ta sa Natalio Bacalso Avenue para ato tanawon ang southbound pod no alang sa mga mamaulihay aron makaibaw sila og maayo pa ba agian ang southbound ay og huot jud mo divert sila dito sa may SRT. So kini mao ni ang Natalio Bacalso asama Aida luwas na siya no dili kayo siya huot ang mga sakyanan nga nag-agi diri taas ang hintak sa tanang matang sakyanan nga moagi diri Davita magkatapok lang ang sakyanan panahon nga ang traffic lights mo kuwak no stop signal pero kulang siya okay na yun kayo ang dagan sa mga sakyanan karon ini mga urasa hangtod nga padong ng umikyot ang kangit-ngit padayon ang concern na sinabi ang dagkom-dagkom o landong-landong kahintang na panahon yan na taron diri sa may SIT no sa Salazar na ni siya kasama ang Aida medyo kuha na dire, bumper na ang dagan sa mga sakyanan o sitwasyon sa mga sakyanan, motorcycle, mga private vehicle, leading mga orasa, bumper to bumper na dire. So, kaya doon na naman sa traffic light dire sa may unahan nga bahin. So, baguhay lang ni go signal. So, ni-erog na sad ni ang mga sakyanan karon na natapok atol sa stop signal. So, mao ni ato traffic update dire sa Natalio Bacalso Avenue sa may sakop ni siya sa barangay Mambaling ng atong Dagsayan sa Subo. Ako inyong radyoman, Paul Lauro, DYHP, Patak RMN. Radyo Nationwide.
At oras sa 5:26 sa kahapon, kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500. Kung naghambin mga sakit karong panahon mag DTX 500 na matag adlaw. Doon na kanit siya ng tinikan sa paliya ka nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar, mubo, kontrolado sa ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang na magkapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit, sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. At oras sa 5:27 sa kahaponon, kay usa ka ama-ama giingong nang hinol sa iyang stepdaughter apan gidakop. Kasama mo sa balita Radio Man, Jane Gallardo. DYHP RMN Report. Nabalhog karon sa Guadalupe Police Station ug napasakaan na og kasong nakalapas sa Section 5, Article 3 sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ang 34 anyos nga lalaki human giingong nang hinul kini sa iyang 13 anyos nga anak-anak sa may barangay Guadalupe ning syudad sa Sugbo. Si alias Kelvin gipadakop mismo sa iyang kapuyo kinsa mao ang inahan sa biktima. Human nahibaw ang gibuhat ni Inis sa iyang anak. Sumala sa investigasyon, mitugan ang bata ngadto sa iyahang inahan nga kalit lang gihikap o gikumot iyahang dughan samtang siya natulog. Gibutyag sab sa biktima nga kaduha na kini gibuhat sa iyang ama-ama, hinungdan nga pagkahibaw sa inahan, nangayo dayon kini og police assistance para ipadakop si Kelvin. Samtang sa habig sa suspect, midepensa kini nga nasaghiran lang niya ang biktima o giingong nangayo kini og pasaylo. Apan taliwaan ni ini, gipapriso gyud ang suspect tungod sa trauma nga gihatag sa bata ug para kini matagam. Kasama mo sa Guadalupe Police Station, ako ang inyong radyoman Jane Gallardo, DYHP Tatak, RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:29 sa kahaponan ng kapulisan sa Central Visayas, nakasikop og 69 ka mga tao nga nalambigit sa bisan unsa man nga krimen og 31 ka mga armas giilang nga mga loose firearms tungod sa tulo ka adlaw nga operation. Ang hepe sa PRO 7 ni pasalig nga magpadayon ang ilang agresibo nga operation batok sa mga kriminal. Kasama mo sa balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Moabot sa 69 ka mga tao ang nagadakpan sa Police Regional Office 7 samtang 31 ka mga armas ang nasakmit sa tulo ka adlaw nga gipahugtan nga kampanya batok loose firearms ug illegal gambling sa Tibok Central Visayas. Sa datos nga ipakita sa Pero 7 nakasakmit sila og 31 ka mga armas nga naglangkob sa duha ka mga 9mm pistol, usa ka kalibre 45, 17 ka kalibre 38, samtang siyam ka .22 nga revolver og duha ka improvised ka armas lagip na ang usa ka explosive device. Nakuha ang mga mga armas atol sa pag-serve sa 13 ka mga warrant of arrest, police response o bypass operations. Ubos sa uplan katok unom ka expired firearms o 84 ka mga bala sa lain-laing kalibre sa armas ang gitahan gikan sa mga nanag-iyan ini nga wala makaproseso sa pagkuha og lisensya kakasamtangan nga gikustorya sa police station. Samtang sa gipakusgan pa nga kampanya batok illegal nga sugal, ang kapulisan nakasikop og 56 ka mga sugurol kasagaran kanila nadagpan sa illegal numbers game sama sa suertres nga gisundan sa Hantak, Braha og Tigbakay og nakasakmit usab sila og 9,605 nga kwarta gikan sa sugal. Mato ni Police Brigadier General Rodrigo Marana ng hepe sa kapulisan sa Central Visayas nga ang Pero 7 dili motugot nga mukuyanap ang mga loose firearms ug ang illegal nga sugal sa tibok rehiyon. Tungod ni gipakusgan pa nila ang ilang nga pagukod sa mga matang sa illegal nga kalihukan pinagi sa subsub nga operation sa matag police unit. Dugang ni Maranan nga ang tanan nila nga operation pinasubay kini sa kamanduan ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatis Jr. pagpalambo sa ng Police Operations Management ug ang Police Visibility. Kasama mo sa Police Regional Office 7 inyong Radyoman Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:31 sa kahaponon, alang sa taga Negros mga kasama,
Alas 4:31 karong hapon, ikumpirmar sa Science Research Specialist sa PHIVOLCS dito sa Canlaon Volcano Observatory sa La Carlota, Negros nga si Perly Cianzon. Iyang confirmation pinagi sa DYHB Arimen Bacolod nga 4:31 karong hapon sumili na usab gani Alboruto ang bulkang Canlaon nga dibugan na sad og abo karong mga orasa gikan pa alas 4:31 karong hapon. At oras sa 5:32 sa kahaponon samtang sa dugang pang balita. Gikumpirmar usab karon sa Malacañang gi-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Melvin Matibag isip bag-ong direktor sa National Bureau of Investigation kon NBI. Kasama mo sa Balita Radio Man, Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita ahatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, gikumpirmar sa Malacañang nga gi-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Attorney Melvin Matibag isip bag-ong director sa National Bureau of Investigation kon NBI. Matod ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga pulihan ni Matibag si Angelito Magno sa pagdumala sa naasoyng ahensya. Kahinumduman nga si Matibag ang kanhi Cabinet Secretary ni former President Rodrigo Duterte ug ang incumbent Secretary General sa PDP Laban. Sa kasamtangan wala pay gihatag nga detalye ang palasyo kung kano sa formal nga molingkod si Matibag isip bagong leader sa NBI. Kasama mo sa balita ako yung Radyoman Remart Pugoy DYHP Tatak Aramen. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di panimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City naa ni mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Dock ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Ang Life Extension Vitamin D3 mga kasama gi-recommendar sa mga medical doctors. 7% gimo sa Life Extension sa USA. Samtang libreng medical check-up dining anang atong pahimuslan. Lunes nga to sa Sabado alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sila 5:35 sa kahapon doon nga pa mga balita o DYHP sumbunganan updates sa atong pagbalik human sa mga pahinumdom.